old nomads there belong to the left? I can't even say that statement. This is a sweeping statement. I cannot accept this and even ask the SAP. Buong pusong pagmamahal. Congresswoman Nancy Alaan Katamco. Gikan sa Bagobo, Obo, Manobo nga tribo ug hinungdan sa iyahang lumad nga dugo ug kasing-kasing, si Congresswoman Nancy Alaan Katamco gitawag sa mga Obo, Manobo nga diwata sa Mount Apo. Siya nagikan sa usa ka simple nga pamilya ug sa kadtong batan-on pa siya. Iyahan ang gituuhan nga ang tawhanong kinabuhi, kinahanglang itulid sa kinatibukan, aron nga atong makit-an ang kalinaw, kalampusan o katumanan. Iyahasab na hibalaan nga ang kinaiya o katarong ang maggiya sa tao nga mahimong kusgan, katuuhan o kasaligan. Karon, walay duha-duha nga higugmaon sa katawhan, kining espirituhanon, hanas, ug kusgan ug buot nga magbabalaod ug sayahang matinumanon nga pagtabang sa pagpanindot sa kinabuhi sa katawhan. Ingon niya, mao kini ang susi sa duha niya kapagdaog sa mga congresswoman sa ikaduha nga distrito sa North Cotabato. Maski wala pa siguro ko sa kongreso, wala ko nagdagan o politika, sukad tong humana ko o college, nakatrabaho ko, natagaampog kong panalangin, nahimo na ako na pamatasan, no? Ang mubalik sa Kidapawan para maghatag og mga bags dito sa mga sa ato ang mga tribo ng mga kaigsuunan o ganang napod ko yung mga scholars sa una pa. So wala ko sa politika, nagsugod na ang ato ang panirbisyo sa katawhan. Sa Kongreso, siya karon ang chairperson sa Committee on Indigenous Cultural Communities and Indigenous Peoples ug nakuha ni Nancy ang respeto ug pagsalig sa iyahang mga kaubanan, hinungdan sa iyahang tibuok nga pagtindog sa matuod, hustisya ug pag-amuma. Gitawag siya sa iyahang mga amigo, kaubanan ug mga katawhan nga IP champion tungod sa iyang pagtindog sa katungod sa mga lumad. Ito po ang dahilan kung bakit minarapat kong magsalita ngayong hapon sa inyong harapan upang maipaalam sa kapulungang ito ang tunay na kalagayan ng mga lumad na ata Manobo at matigsalog sa haran. Nang sa gayon ay makagawa tayo ng karampatang pagkilos na mapahinto sa mga pang-aagbusong naganap doon. Naniniwala po ako na ang pang-aabuso at diskriminasyon sa mga lumad na nangyayari sa haran at iba pang lugar ay maaaring mahinto sa pamamagitan ng isang batas o mga batas na magpapalakas at magbibigay ngipin sa isang garantiyang nakapaloob sa Indigenous People's Rights Act o IPRA. Ang tinutukoy ko po ay ang probisyon sa IPRA na gumagarantiya ng espesyal na proteksyon sa mga katutubo sa mga panahon ng kaguluhan dulot ng armadong tunggalian o armed conflict. It's a systemic neglect, no, of the government. Sa una pang panahon, napasagdan ang atong ang mga kaigsuunang lumad. Mauna nga, mo'y nakapaaghat po sa ko, labi na, no, kaning ako ang pagpadayon karon bilang sa ato ang ikatulong termino, kay aduna kita'y mga pangandoy na ato ang untang ma-uplift gyud ang mga sitwasyon sa atong kaugsing ng tribo. Wala pa si Congresswoman, dugay na kami naghandong si kinsa nga leader sa politika, si kinsa nga leader sa local government unit nga dunay kasing-kasing nga mutagad sa tribo. Pero wala hangtod nga niabot ang panahon nga nakalingkod na si Congresswoman Nancy Katamco na pahigayon kining handong sa tribong tinananon dinhi sa munisipyo sa Aragan. So gani among gipasalamatan ang paningkamot sa atong Congresswoman Nancy Katamco nga nakit-an gyud nako nga adunay tinud-anay nga pagtagad para sa tribo.
Sulod sa milabayng unom katuig na panerbisyo, nakaduso siya og pipila ka mahinungdanong Balauron. Ang RA 10177 ang sugyot Balauron nga nagtinguhang tungaon sa tulo ka distrito sa probinsya sa Cotabato. Ang RA 10576 ang sugyot nga pagmugna og dugang sangang buhatan sa Regional Trial Court sa 12th Judicial Region nga ibutang sa Kidapawan City. Ug ang iyang gipahigayon sa mga iyahang pet project ang IPMR o ang Indigenous Peoples Mandatory Representation in Local Government Legislative Councils ay nagsunod sa RA 8371 o ang Indigenous Peoples Rights Act of 1997. Gipakusog kini sa usa ka DILG-NCIP Joint Circular nga gipirmahan ni kaniadto DILG Secretary Jesse Robredo ug ang Chairman sa National Commission on Indigenous Peoples o NCIP. Murad nahimo kita nga boses sa IPs diri sa Kongreso, mo ka na ang nakapaaghat sa atua, no? Og I think mas nakahatag og meaning sa kuang pagiging congresswoman kay tungod ako ang nabati nga aduna koy misyon dili lamang sa katawhan sa North Cotabato kundi mismo, no, sa ato ang mga kaigsuonang lumad na dugay na kini na pasagdan. Si Representative Katamko nakaduso og 17 kasugyot Balauron isip principal author o co-author sa kinatibukang 109 bills. Ang iyang committee membership naglakip kini sa land use isip vice chairperson, ad hoc committee on Abang Zamora Basic Law, agriculture and food, good government and public accountability, human rights, Mindanao affairs, peace, reconciliation and unity, population and family relations, and tourism. Suportado usab ni Congresswoman Katamko ang pagduso sa Bangsamoro Basic Law diin buot niyang full autonomy sa mga Bangsamoro people. Dugang niini, buot usab sa halangdong kongresista ang kalabutan sa full inclusion of the Indigenous Peoples Rights Act sa BBL nga mao'y pinaka-concern sa mga lumad. Sa wala pa ang gobyerno, sa wala pa ang Kristiyano, o sa wala pa ang Islam, naa na ang lumad. Apil sa mga bituon o mga sapa, naa na ang mga manobo o ang mga teduray o ang mga blaan. In the beginning, when there was no government yet, no Christians or Islam, the lumads were already there. Together with the stars and the rivers, there were already the manobos, the teduray's, the blaans. This statement embodies the declaration of the Lumads, manifested in many dialogues and consultations on the ongoing peace talks between the Philippine government and the Moros, whether with the MNLF and the MILF. Time and again, we are confronted with the same clamor for respect and recognition of the rights of the Lumads in the Bangsamoro, which have in the national periphery recognized through the IPRA, but failed to master meaningful implementation in the arm and at present in the present articulation of IP rights in the BBL. But I am so happy, and Mr. Chairman, now I have peace that if the ad hoc committee will give due considerations to the recommendations of Howard D., Honorable Howard D., I will say that now this is a historic moment and could be our last. Thank you, Honorable Howard D., to correct this historical injustice and decades of neglect against our Lumads. We just hit the heart of this problem. A radical transformation is imperative. This is about identity. This is about lands. This is about dignity. This is about respect. This is about the meaning of their existence and their right to flourish as indigenous peoples. This goes beyond giving slots to them in the parliament. It is not just about the percentage in the share of their natural resources. This is not about a piecemeal peace. Inclusive peace includes the IPs.
Now I appeal to the chairman of this committee that the recommendations of the Peace Council regarding the inclusion of IPRA will be considered. Thank you, Mr. Chair, and thank you po sa lahat po ng mga nasa Peace Council. Isip atong magbabalaod, naghanay si Congresswoman Katamco og mga importante nga mga balaoron kining tanan gisulat para sa proteksyon ug pagpaanindot sa kinabuhi sa mga katawhan nga naa sa education, agriculture, labor, health, senior citizens, women and youth sectors. Dugang niini ang mga regular na mga proyekto ug programa ni Congresswoman Katamco sama sa mga infrastructure and construction projects, improvement of water system and electrification, educational scholarships, and health-related projects and services. Sugod tuig 2010 hangtod sa kasamtangan sa infrastructure and construction projects agi sa DPWH, adunay mikabat nga 6 billion ka pesos. Lakip niini ang overpass sa Kinapawan City nga ni kandidad og 8 million, ang multi-purpose building na 6.5 million ug ang road widening na 38 million pesos. Lain pa niini karong tuig 2016 pagatukuron ang duha ka overpass along St. Mary Academy and Mediatrix of All Graces Cathedral, Poblacion, Kinapawan nga nagkandidad og 27 million pesos ug sa Gaisano Grand Mall and Lanao Elementary School, Lanao, Kinapawan City nga nagkandidad og 18 million pesos. Pagasugdan usab karong tuiga ang flood control dike nga nagsulod sa tulo ka mga munisipyo sa Kabakan Bridge sa Barangay Poblacion sa President Rojas, sa Barangay Alegria sa President Rojas, sa Malasila River ug Bulukanon Makilala ug sa Bantak River sa Magpet nga mikabat sa suma total 500 million pesos. Sa sulod sa 53 ka tuig, dugay nga panahon nga gihandom sa mga katawhan sa Barangay Badyangon nga magkaroon og multi-purpose building nga mao ang covered court nga dako jud kaayo gamit para sa mua. Tungod sa pag-abot sa proyekto nga gihatag ni Congresswoman Nancy Katamco, muna nakaingod jud ko nga perting dako agyud sa among pagpasalamat kay kong Nancy tungod ni ani nga proyekto. Wala na gyud siguro koy dili na ko ma-express, pinaagi lang sa paglitok sa pulong salamat kung naapagi mas dako pang pulong sa pagpasalamat nga ikabungat para lang mapaabot namo kay Congresswoman Nancy ang among pagpasalamat tungod sa proyekto nga iyang nahatag para sa amo. So, all weather na may karon sir, makapadula mi maulan mag mainit. Sa tourism roads sa New Bulatukan hangtod New Israel, mikabat sa 200 million pesos. Sa Hinatilan hangtod Waterfalls, mukabat sa 180 million pesos. Nag-eskwela mi sa Hinatilan dati kanang lisod kayo ang dalan and then lapok, tapos dili pareha karon nga ano siya kanang murag hinay-hinay na siya ka ay nae opo gwapo na et. Dugay nang panahon mo na gikinahanglan na mo diri ay sa una mang good lisod kayong dalan na mo diri mga 20 na siguro katuig kay Congresswoman Nancy Katampo nga ihatag ibagay rin nga project kahit pa namin. Para kay Congresswoman Nancy Katamco, dako jud kayo among pasalamat nga naay project nga ipasimiento amo ang dalan kay naot unta nga daghan pag proyekto nga moabot sa amo ang barangay, sa amo ang lugar. And thank you kaayo. Ang Farm to Market Roads o FMR nga giagi ang pondo sa DA mikabat sa 182 million pesos. Ang school buildings nga gibutang sa DepEd mikabat sa 891 million pesos na nakapatindo og 174 ka mga eskwelahan. Lakip niini ang 2-story 8 classroom sa Pilot Elementary School nga nagkantidad og 6.8 million ug ang 4-story 24 classrooms sa Kinapawan City National High School nga nagkantidad og 35 million. Adunay Tribal Hall sa munisipyo sa Arakan nga mukabat sa 3.5 million. Sa National Irrigation Administration, anaa mikabat sa 327.3 million
nga dakong tabang sa mga mag-uuma. Sa Department of Energy o DOE, pinaagi sa sitio Electrification Program, mikabat sa 257.7 million na nakapasuga sa 142 ka mga purok o 69 ka mga sitio. Sa Scholarship Program, pinaagi sa Commission on Higher Education o CHED, mikabat na sa 32.5 million nga nakapaiskwila sa 3,833 ka mga poor but deserving students. Nako gigay siyang natabang labi na sa estudyante nga pareha na kay nakales siya sa mga bayro noon sa eskwelahan. Nakatabang sa kuha ang scholarship sir, especially sa status na mo. Isa kayo magpa-eskwela basta single parents lang yung ginitanan. Wala pa yung trabaho. Tulong mo mag-itsuon. Kamunta na nag-eskwela. Siguro kuan kanang kung wala ang scholarship kay dili ko maka-eskwela sa kursong akong gusto o kanang di ko sure kung maka-eskwela po ba ko. Ako lang itabang dito ko kay mo itong kwanjod is kanang wala na yung ka-problema akong ginikanan sa kontuisyon yun. Wala na yung kanang murag kanang kwan baka nang nag-anjod ang kwan ang gastoso na mo yun. So dili problema sa ginikanan abag eskwela na ko sa college. Dako kay siya natabang kay kung wala na siya nga scholarship, siguro maghulatanay ni para makahuman jud ni tanan. To congresswoman Nancy Katanko, dako kay kong pasalamat sa imo kay di lang sa ako kun sa daghan pa nga mga estudyante din nga imong natabangan og sa sunod sa mga susunod pa nga mga panahon daghan pa kag matabangan sa mga estudyante dire og mga ubang tao. Nagapangayo ko og dakong salamat kay Congressman Nancy Katanko tungod sa iyang scholarship na nahatag sa kuha o dili lang para sa kuha para sa tanan na naka-grant sa scholarship na sa iyang programa. Inaot ko na unta kaning programa magpadayon o tarang mga kabus na mga estudyante na gustong mag-eskwela unta nagaan o oportunidad na ipadayon nila o makalampos sila sa ilang mga pangandoy sa pinabuhi. Salamat, Congressman Nancy. Gusto na ako magpasalamat kay Congresswoman Nancy Katanko kay gitagaan ko niya pribilehiyo nga makaeskwela pinaagi sa iyang CHED nga scholarship. Hinaot po unta nga daghan pa siyang matabangan kay dako jud katabang nga pareha sa ako ang pobre lang unta daghan pa unta siyang matabangan. Ma'am Nancy, salamat kayo sa mga programa and then salamat kayo kay gitagaan ko nimong chance na makaeskwela kong college. And then, hinaot mo ta, ma'am, na padayon ka si muhang tumong makatabang yun sa daghan pang estudyante. Nakapanagtag-usab si Kong Nancy o kapin 63,000 bands sa mga elementary students sukan sa iyang paglingkod. Samtang sa test da usab, ang naamikabat sa 15 million nga nakapaiskwila sa 2,000 ka mga estudyante o 80% kanila nakatrabaho na karon. Sa Department of Labor and Employment, pinaagi sa tulong panghanap buhay para sa ating displaced workers o tupad o GAP program, mikabat sa 6 million nga nakahatag trabaho sa 460 ka mga individual sa distrito. Ang DSWD USAB, pinaagi sa medical assistance, educational, transportation, medicine o burial assistance ang naamikabat sa 42.7 million. Samtang sa Department of Health, pinaagi sa infrastructure ang naamikabat sa 30 million o sa hospitalization na anaa sa 19.5 million. Sulod usab na ing tuig 2016, may igapatindog ng mga barangay health stations nga nagkantidad og 41,350,000 og mga medical equipments nga igaapod-apod sa kabarangayan nga nagkantidad og 13,848,000. Since birth pa po itong GSD ko po, so hindi pa na-process kasi napaperahan noon kasi nagsabay sakit ni Papa sa cancer niya po. First po nagpadala po si Nancy Katanko ng 50,000 para yun sa po sa mga medicines ko po at sa medical expenses po. Bali po, bata pa lang po ako, na-diagnose na po ako na may butas sa puso. Siyempre, wala may kwarta, so gipalipas pa na mo ang taas na panahon kaysa Manila pa ang heart center ato. So karon na nagdako na ako, nakagraduate na ko, trabaho na ko. 26 years old ko, nag-check up me ulit,
tapos nahibal-an nga dako na kay akong heart. Daghan na mi giduulan, sir. Kay sige na lang pud og balik-balik akong manghud sa ospital nga. Wala na mi laing maduulan kundi ang mga kuan na lang gyud, sir. Ngayon migtabang kay para ma kuan na lang gyud akong igsuon. Kay gusto man pud mabuhi akong igsuon, sir. Kay ingon jud siya nga, ma, may tag maoperahan na kuma kay gusto niya og kanang normal daw nga nabuhi, sir. Auto nga gi duol na lang pud namo siya sa mga kung asa mi pwede makaduol, sir. Masasabi ko po, ang programang ito ay good talaga para sa mga taong hindi naman maraming pera or hindi ulang kaya na matustusan ng mga expenses na mahal. Kaya itong program ito dapat magpatuloy pa at sana makatulong sa iba pa. So, dako kay akong pasalamat sa iya, ha, kay dili tungod sa iya murag di jud pud ko kagawas sa hospital kay dako jud kay among mungil dili makaya. And every time pod na makita na ko akong scar sa akong heart open heart surgery, maalala pod jud na ko siya na nagtabang sa ako. Og dili jud na ko siya malimtan. Mao na ang among tibok pamilya pod nagkapasalamat kay Congresswoman, kay wala jud ni niya na ngayon migtabang and wala lang ni niya gi-ignore, gitabangan jud ni niya. Congresswoman, thank you so much po. Wala tayo chance na nagkita, pero if ever, magpasalamat jud ko sa imong tabang kanako. Kay dili jud ta ka malimtan og sa among tibok pamilya, salamat kaayo. Daghan kaayong salamat sa imong walang sawang pagtulong sa mga tao nga nanginahanglan o sa mga tao nga naisakit o sa imuhang paghatag o kalipay sa among tanan. Ako ang manghod kasing-kasing niyang ginapaabot nga dako kay siyang pasalamat sa imong Congresswoman Nancy Katamco kay ginatagaan ni mo siya o murag ikaduhang higayon nga mabuhi siya nga normal pareha sa ubang bata o mahimo niya iyahang mga gusto sa gustong buhaton sa iyahang kinabuhi. O padayon po ang imuhang pagsuporta sa tanan o dili po mawala mong pagsuporta sa imuhan. Salamat gid ko kay Madam. Dako, kaya mong pasalamat sa akong papa. Nalipay gud mi nga kahit pa paano mauto nakita unsay problema sa iyahang susulod sa tiyan. Kay kung sa amo alang, sir, wala gud dili gud namo kaya nga magpa-opera. Sa ingato kadako nga kantidad, sir, bisag sa tambal pa lang niya, sir, wala gud mi ika-suporta. Damo gid nga salamat, Madam. Kinuulang gid ang nakabalo sa imo, magabalo sa imo kaayo sa mga katawhan. Inaot paunta. Dagan ka pa matabangan nga mga tao o kung sa man imong daganan, inaot pigid ko nga mudao pigid ka para daghan pang tao nga matabangan imo. Nagpasalamat ko kay Congressman Nancy Katamco. Tungod sa akong apo, nadisgrasya sa Suerte Elementary School. Unya, naghatag siya o tabang sa mua, labi na gyud, ay dako po gyud ang among pagkuan sa iya, pagsalig, sa pagtabang. Unya, hangtod sa Dabaw, siya pag gyud naghatag o tabang sa mua. Una nga, dili na mo maglimtan si Nancy Katamco. Tungod kay dako mang yud ang iyang pagtabang sa mo, ha? 115 tao ang natabang ni Congresswoman Katamco. Kung wala pa to, maglisod yun mi kay ang resita daan kay Congresswoman Nancy Katamco kung dako kay siya tabang. Si Congresswoman Nancy Katamco, ikagarantiya yun ako nga at ubangon yun ka gikan sa pinakataas antud sa pinakaubos ng mga tao. Sa atong mabuot nga Congressman Representative Nancy Katamco, dagang salamat sa imo, sa imong hinabang unta. Dili lang ako imong matagan og hinabang, hangtod-angtod yun sa imong nasakupan. Dagang salamat yun, Congressman. Para kay Congresswoman, salamat yun kay Congresswoman. Nga, bisag wala ka kailas ako, agita naka-personal Congresswoman ba, pero dako gito imo natabang sa ako. Ah. Tungod kay, bisag di, atugi ko sa imong opisina, Congresswoman, wala ka. Pero gi-accommodate mi sa imong mga tauhan. Salamat kaayo, dahang kaing salamat. Hinaot, magpadayon pa gyud yung mga programa kay daghan pa ang diri makita diri sa atong lugar. Nalipay kog dako og nagpasalamat kog dako kayo kay Congresswoman Nancy Katamco tungod sa iyang programa sa katarak. Og ako pod
Nagpasalamat kayo kauban sa akong mga kaubanan nga naoperahan nga unta budugay pa siya kay pare daghan pa siya matabangan nga mga katawan nga sama ka nako nagantos og way igong kapasidad nga maka paopera kay tungod sa kamahalon sa operasyon. So kanimo Kongresoman Nancy Katamko, daghang kay salamat sa imong gugma. Sa taliwala ug tunga sa ihang trabaho, sama nga usa ka magbabalaod nga miyembro sa 16th Congress, mahatagan pagyabog pag-amuma ni Congresswoman Katamko ang iyahang duha ka mga batan-ong anak, sila Nathaniel Philip ug Patrick Nicolai, kauban sa iyahang nanay ug nagpulo pa ka mga igsuon. Para kang Nancy, ang iyahang mga anak ang nagasilbi nga pondo ug kumpas sa mahinungdanon niyang political career, ang mga katawhan nga mao ang iyang misyon. Usa alang sa padayon nga kalambuan sa tibuok segundo distrito sa North Cotabato sa ikatulong termino sa Kongreso. Kuyog ta, dumaki!